Good morning guys. Nanay pasing na pud ni magligo challenge ako karon. Kay 3 araw na ako hindi nakaligo. Wala kaming tubig.
Ito na yan pa. Wah. Ano ni? Litson kawali. Dari kan nih? Ada pagdagpod. Hindi, pwede. Pagmutay mo. Ano lamig na may sausawan. Hmm? 3 minutes. 3 minutes. Ano, pwede 3 minutes. Alis lang. Ang dahil. Wow. Di dapat mo ba yan? Hoy! Dami naman, friend. Wah! Friend mo ito. Di. Ingka di tamigo. Karon friend na ta. Wadi sa ka. Bari nga na friend. Ligo. Nangin mo na. Wadi sa. Ito, may laki ako ng pawa dun. Crispy. Masyadong crispy. Mr. Pipa. Ajay wa ato Nangita pa ni Buyam na. Ano pa ang pen? Gwapo din na. Hoy duho. Iba po lang. Isa na diyan. Kana na. Di, day. Kasi ihatag sa rin nilang ibit day. Ganun na to. Hoy, anak. Stop na rin. Kari dia. Dadagin sorong di na muna hatdan na sa. Kina. But Ikaw na mag-slice ba narong
na po kay iningan mga crispy. Na po kay vlog ko. Tagak Ito mo. kita ko ng tao. May mute na yan. Buwatang mata. Laga na tayo mga bandi. Mute na yan. Matangay na ng background music. Kanira, hindi na kami isudan. Jor, boy kan si di. Ko dan. Di man ni mamute. Mamute na ini katos. Oh, ini ko. Ini edit. Ini edit ni motos. Chay mo gamit? Kapkat. May edit ka. Ano? May lami. Suga na Dali, kayo po kayo. Lami jag sukaran sa panakot. Di, lami itong isang gibuhot. Hindi Manila, mo na di ka. Manila na ka. Ito ni. Ah, nay, aralabi yan na nay. I-zoom ba? I-zoom ba? One paper ko yan. Yata yung isa. Wala, gasunog yan eh. Ako may mga sugo-sugoon ba? Matawag ka sa ko. Ang ganda mo dito. Matawag ko. Ano? Lamba. Sa kanya na Kuya, saan ka tawag? Iga. Ay, aja ipakita ko belum ay kami ko. May masjid ka. Pakita mo yung kumot ko. Lain lang. Nga nira. Lain. Gasi. Kala ko siya lang Naglurat na wa kita. Takluban man. Sa klaseng sauce. Ay bawon sa mga sauce. Basta kay sauce na. Ano ni?